Church of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, aniya na kita karon sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa tuig. Uban sa atong mga personal nga intensyon, padayon kita nga magampo alang sa ato ang nasod, sa mga leader sa ato ang simbahan usab ug sa tanang mga tawo nga atong gisaaran nga atong iampo ug sa tanang mga kalag sa atong mga minahal nga mihalina una kanato. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Nagasimba kami
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlawng igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaang kumbukid ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magadaig unta
sa Dios o bendisyonan niya. Ipadanagunta ka nato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya. Tungod kinagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. Daigon unta ikaw sa katawhan o Dios. Ang tanang kalungsuran magadaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton. Ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan napasiguli ngadto sa Dios. Unsa pa kaha kung dawaton sila, ginabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang huna-huna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamo mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa dilaptan ko ang pulong mo.
naa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in taon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nag-antos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa galon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Ug niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Ang striking kaayo sa atong ebanghelyo karon mao ang giunsa pagtubag ni Jesus kining babae nga miduol kaniya ug nangayo sa iyahang panabang. Kining babae nga taga Kanaan nga miduol kang Jesus ug nangayog tabang, nag-antos ni siya ug miantos ni siya tungod og alang sa iyang anak. Apan ang nadawat sa moong babae gikan ni Jesus wala. Sa unang pagduol niya, si Jesus wala mitubag. Base ng uban makaingon nga lahi man is Kristo karon niining bahin sa ebanghelyo karon. Imagine ang mga apostoles nga kanunay kuyog ni Jesus ug bisan kita nga naminaw sa mga ebanghelyo sama sa mga apostoles, labi na gayud ang mga apostoles, naanad ni sila nga si Jesus kung naay muduol mga yugtabang magpakiluoy, naanad sila nga ang response ni Jesus mudawat, mutabang, maluoy, ayuhon niya sa ilang mga sakit. Di ba? Mauni ang kanunay natong madungog sa ebanghelyo nga si Jesus maayo, maluluyon, matinabangon. Apan karon sa ebanghelyo nga gibasa karon sa una nga approach sa babae, si Jesus wala motubag. Finally, si Jesus may tubag na gayud. Apan ang tubag ni Jesus bugnaw pas tanang bugnaw. Niingon siya nga, "Gipadala ako ngadto lamang sa mga nawala nga mga karnero sa nasod sa Israel." Kanabang gitubag tuod ka pero gisupupod ka. Sa pag-ingon ni Jesus, sa pagtubag ni Jesus nga gipadala ako alang lamang ngadto sa mga nangawala nga karnero sa Israel. Sa unang paminaw nato murag niingon si Kristo nga dili na nako concern, dili na nako katungdanan, murag niingon siya nga dili na nabahin sa akong jurisdiction.
Unya kaning tubag ni Jesus mga igsuon, mao ni ang tubag nga wa ta mulaom, or the least wa ta mag-expect nga mao ni ang itubag ni Jesus sa babae nga miduol kaniya ug nangayo og tabang. Pero tan-awa ang maong babae. Ang babae nagpabilin gyud siya. Wala siya mulakaw, wala siya masuko, gani niluhod siya. Ug niingon siya sa iyang pagpakiluoy. Kung atong imaginon, grabe na ang iyang pagpakiluoy, no? Kung kita pa to, perti na gyud natong hangyo. Niingon taon siya, "Sir, tabangi in taon ako." Kana nga pulong og sa ingon ana nga paghangyo, "Sir, tabangi in taon ako." Gipakita sa maong babae nga ligo ng iyang pagtuo niya, malumo kay siya nga nangayog tabang sa Ginoo. Murag ka ng ubang kaila nato ba nga buutan kaayog mangutang, no? Pero tingbayad na, murag nalahi na, no? Pero ang kaning maong babae nga taga-Kanaan mga igsuon, kana lang mismo nga wala siya masuko. Kay kung ang uban pa ato, pwede gud kayong muingon, may lang kadas uban, nya siya ragud tong usa. Si Jesus kung tapukan siya, iya gyapong ayuhon, pero kadto siya rag yung usa, no? Nagpabilin ang babae kay nanginahanglan siya ug tungod usab sa iyang dakong gugma sa iyahang anak. Ang maong babae mga igsuon nagpabilin ngadto sa tiilan ni Jesus, nagpabilin sa paghangyo tungod sa iyahang dakong gugma sa iyahang anak. Tungod ni anahang gugmaha sa iyahang anak, mautoy nagtukmod niya nga magpaubos ug mohangyo og taman ni Jesus aron siya tabangan. Ug diha mga igsuon, sa katapusan nindot kaayog tubag ang Ginoo. Inday pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong hangyo. Finally, the woman got the response he hoped. Finally, the woman got the response she came for. Mga igsuon, si Jesus wala mutubag dayon sa mong babae sa daghang mga posibilidad. Ang posibilidad nga ato ang pamalandungan karon nga mao nga si Jesus wala mutubag dayon sa maong babae, dili kay gusto niyang paantuson lang ang babae, kundili gibuhat to ni Jesus kay iyang gilugit ug iyang gipagawas ang pagtuo nga diha ng daan sa kasing-kasing sa maong babae. Akong usbon gibuhat kadto ni Jesus aron ipagawas ug gilugit gyud niya ang pagtuo nga diha na sa kasing-kasing sa maong babae. Iyang gipalambo ang maong pagtuo, iyang gipalig-on ang maong pagtuo, o gani usa to sa mga pamaagi nga gitesting ang maong babae. Kita mga igsuon sa ato ang pagkatao, daghan kaayo taog potensyal sa ato ang kaugalingon. Maybe daghan kaayo tag talento nga naa-nadaan nato, apan kinahanglan pang lugiton aron mugawas. Ug gani kitang tanan adunay dakong pagtuo alang sa Ginoo nga diha ng daan gitisok sa atong mga kasing-kasing. There are just moments that this faith has to be dig deep in our hearts.
The most important lesson here is that when we pray and it seems like Jesus is not responding to us, we keep on praying. Mo'y gibuhat sa babay. At first, Jesus was not answering, but she kept on praying. Sometimes there are moments that God is not responding to us. He's telling us to have more faith. And if everything that we have done and still our Lord seems not answering our prayers, even at times we ask, namino pa ba ka ang Ginoo? Maybe that is the time, and maybe that's the best way of God telling us, I know better than you do. I know all things better than you. I know what's good for you, and I know what's not good for you. Mga igsuon sa atong pagpadayon ni ining Santos nga Misa, ang mensahe sa atong ebanghelyo karon simple, balik-balik, but kinahanglan kaayo nato nga pamalandungan kanunay. Kay daghang mga higayon nga kita mismo mapakyas sa atong pagpadayag diha sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo, just because God is not answering our prayers, or worse, God is not answering our prayers the way they want to be. It will always not be our ways, my dear brothers and sisters, but always His. Palihog manindog. O ato karong bag-uho ng atong pagtuo kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kauluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, giantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, kung ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag si kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo diha kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan sa iyang ngalan. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan
mapanalanginan sa kaisog ug kusog, sa pagiya sa mga matuohon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan paghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila kansang paghukom makapaapekto sa kanabuhi sa mga uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya o mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlaw, mahimo untang mga pamabagtuo, mahingpit ang atong mga pagsalig o magampo kita sa Ginoo. Nga imutang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay mopahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy ang imong gugma alang kanamo, milabaw sa tanan nga among gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagkatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami kaniya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nawalang, si Kristo alipangin. Aron
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita nato karon nga kitang tanan managsuon. Panagdahit sa tanan, peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi nining sakramento gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat kayo sa Panginoon, na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. Oh, magpasalamat sa Kanya, mga biyaya at awa. Magpasalamat kayo sa Panginoon, dahil sa kagandahang loob niya'y magpakailanman. Pagpapalain ng Diyos habang buhay, sapagkat siyang nakitas sa kanyang hininang bayang Israel. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family.